Ang matod pa sa philosophy, mga igsuon, the inherent longing of human being is happiness. Motuo mo ana? Mao gyud na siya'y pinaka sentro sa tanan natong gibuhat o giplano sa kinabuhi kay nangita gyud tag kalipay. Sige, lingiay mong tupad. Inamusta man karon, malipayon ka? Ana. Kanang wa mo lingi, sorry na lang, pasabot wa mo'y kalipay. Unya unsa may gitanyag ni Kristo para makasinati ta aning atong gipangita nga kalipay? Iya tang gisugo. Usa ka sugo nga ang mahimong bunga mao gyud ang hingpit nga kalipay. Nya unsa maning sugoa? Paghigugmaay kamo. Ang gugma mao ra gyud tuburan sa kalipay. Mohunong na ganig higugma ang usa ka tawo, mawa sad nang iyang kalipay. Automatic gina. Oh, kanang na nagkusmod ang mga naong, wa naman na mo higugma. Kinsa dinhing asawaha nga kanunay gyung malipayon kuyog sa iyang bana gikan atong pagkasal ninyo hangtod karon nga wa gyud ka makayawyaw, wa gyud ka masuko? Taas ang kamot. Di ay ni isang usa. Check up pa lang ya ninyo og tinuod ba na? Kanang wa jud ka yawyaw, wa jud ka masuko, wa ka mahiubos. Kana tungod na kay wa siya mohunong og higugma. Mao bitaw na sa kaminyoon, ang gugma, ang basihanan sa paghigugma ay dili lang ang kalipay, apil sad ang kasakit. Maghigugma ay gyapon dili lang sa kahamugaway, apil sad ang kapitos. Dili lang maghigugma ay panahon sa maig panglawas, hasta sad og masakit na. Ana, pasabot ay gyud hunong og higugma. Oy, naiuban masakit na gani, magyaw-yaw rin. Ay mugsaba diya, lain bining lawas nako. Ay, tiwasono na noon ka, magsige na noon ka kasuko, mosamot na gyud ganang wa na gyud kay kalipay. Di ba? Kung ang bana makapangabit, yaw-yaw dayon, ayaw, hay naman datong for better or for worse. Di ba? Ang bana dili na mohatag sa kwarta, yaw-yaw dayon kay gisuyop sa bana didto. Yaw-yaw, hay naman datong for richer or for poorer. Oh, ana. Basta di ta mohunong og higugma, malipayon gyud ta. Nakaron, unsaon man aron dili ta mohunong og higugma, gisulti gyapon ni Hesus diri sa Ebanghelyo, ang labing dakong gugma nga makabuntog sa tanang kasakit og tanang mga kasuko og sa tanang mga yawa sa kalibutan, mao gyud ang pagdesisyon nga magpakamatay ta para sa atong gihigugma. Mao kuno nay labing dakong gugma, ang pagpakamatay para sa imong gihigugma. Ngiko na be, lingian sa na imong tupad. Ing na andam ba kang magpakamatay para nako? Ing na kono. Pangutan na ba, ing na andam ka magpakamatay para nako? Nya moingon gani siya, sure. Ing na dayon, congratulations, hingpit ang imong kalipay. Pero di gani ka andam magpakamatay, aka na. Siguro gyud ka nga mag-on and off na imong kalipay. Lipay kay kabuntag, suko kay kaudto, lipay na sad ka inig kahapon, nya mamalikas na sad ka inig kagabi. On and off ba? Lipay ka karong adlawa, kusmod kay kag naong pagkaugma. Gitawag na silag moody, mood-mood lang, hangtod mamudmod gyud imong naong. Ana ha? Pagpakamatay gyud. Na karon, unsa may pamaagi aron ta mangamatay? Gitawag ni nako practice og patay-patay. Ang una, mo desisyon gyud ka nga mudawat nga way reklamo. Kana mao nay first nga act of dying. Dawata ang tanan nga way reklamo. Sige. Lain na sang lingi sa imong tupad. Practice practice ba? Ingna siya, "Maging sino ka man, tatanggapin kita." Sige na. Sige na. Adi mo ka mo Tagalog? Hala, Binisaya, "Bisag unsa pa ka, di tika atrasan." Sige na. Sayop, sayop man tingali to. Di man ito maong Tagaloga. Sige, ininglisa na lang. Ininglisa na lang. "Whoever you are, nothing gonna change my love for you." Ay, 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 may nindot ana paminawon. O na ha, dawat nga way reklamo. Mao bitaw na moingon jud ko, kamong nangiskis anang inyong kilay, kamong nagkolor ana inyong buhok, kamong nagsigi og paputi ana inyong naong, kamong sigig inom anang pill, siging palaygit, siging gamit anang mga ayudi, tungod kay di mo kadawat og bata, kamong sigig paningil anang utang, siging kiha ng inyong mga silingan, siging pangural anang mga daan sa inyong silingan, nga di gyud mo kadawat nga ang inyong tugkaran agianan og tao, kamong tanan nga naghimo ani, wa na mo'y tinuod nga kalipay. Magkusmod gyud na inyong mga naong, ratulon kay mos tanan, dali kay mong masuko. Tinuod, dili? Oh, awa, sugod na. Ang sunod nga buhaton, practice og patay-patay, matod pa ni Kristo, ihatag ang tanan. Ihatag yun ang tanan. Tanan. Mao to katong biyuda, hatag tanan. Katong batanon nga nangayog langit, ingon siya, ibaligya ang tanan ug ihatag ang tanan. Di ba? Hatag yun ang tanan. Yeah, lain na sang lingi. Na to bag mosunod bagit mo, sige. Ingna dayon, ingna imong tupad. "Ihog jud ka nimo kolekta ang tanan ron." Ingna ko no. Pangutan. Pangutan aba ingna. "Ihog jud ka nimo kolekta ang tanan." Oy, mag-reserve gani ka para sa imong self. Timani ha? Mag-reserve gani ka para sa imong self. Mawa dayon imong kalipay. Because love is always other-centered, dili self-centered. Mas self-centered gani ka, di na na love, pride ang tawag ana, pride. Ako, ako, ako. Magunsa na lang ko, magunsa na lang ko. Kana, patay imong kalipay diya. Oh. Ay kunyog tutuki. Tinuod na. Ikatulo, mao na lang ni last, napamay daghan, kanina lang last ha. Unsa to una? Dawata ang tanan nga way reklamo. Sunod, ihatag ang tanan, way ibilin para sa kaugalingon. Ikatulo, tumana ang tanang gisugo sa Ginoo. Tanan yung gisugo sa Ginoo. Kanang moingon siya, kung tamparoson imong pikas aping, tamparos, patamparos ang pikas, ayaw nagreklamo ana, sunda dayon. Basta pulong sa Ginoo, sunda gyud. Kanang ningon ang Ginoo, kung kamo magpautang ay namo paningil og bayad, ayaw na pagsige kwenta-kwenta diha, ayaw gyud paningil og bayad. Kanang ningon ang Ginoo, kung dunay mukawat sa inyong butang, ayaw na kinig bawia, ayaw na pagsige kwenta-kwenta diha, ayaw na gid nagbawia. At tingin ninyo, malipayon kay mustanan. Pero suway bawi anang gikawat, magpinatyanay mo. Wa na kay kalipay. Oh. Suway sukol anang nitamparos nimo, wa na kay kalipay. Nya ningon pag Kristo, iampo ang nag maldisyon nimo. Kanang mga tao nagsigig buhat nimog dautan, basli og maayo. No. Kana buhatan na. Malipayon kay kas tanan. Wa gyuy pulong sa Ginoo, mga igsoon, nga dili maghatag og kalipay. Tanan nga gisugo sa Ginoo, pulos gyud na makalipay, tinuod nga kalipay. Mao na kung sundo na nato, diretso kita ngadto sa kalipay sa langit. Mao na diri sa atong unang pagbasa, si Pedro giila gid niya nga Ginoo aw dili siya Ginoo kung dili ang Dios nga mao si Kristo. Nihapa si Cornelio sa iyang tiilan kay nisimba, ingon si San Pedro, "Ay ayaw kog simbaha kay tao ra ko." So pasabot ang sundon gyud ni Pedro mao si Kristo. Sa ato sang ikaduhang pagbasa, niingon diri, maghigugmaay ta kay ang naghigugmaay nakaila sa Ginoo, kay ang Ginoo gugma man. Nya kinsa man ning maghigugmaay? Ang nakaila sa Ginoo, wa magpaka Ginoo. Sa ato sang tubag sa Salmo, nindot kayo, no? Ang Ginoo, unsa gito? Ang wa na mamumtingog diya. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Unsa giunsa ta pagluwas sa Ginoo? Pinaagi gyapon gugma. Mao bitaw na dinhi sa atong parokya, kamong gasigig palit og slots, congratulations kay nahigugma mos Ginoo og sa simbahan. Pakpakan nato ang namalit og slots. Yes. Kamong gasigig pabungol-bungol, congratulations. Advance congratulations kung mamalit na mo og slot. Pero di gani gyud mo mamalit, woe to you. Wa gyud mo'y tinuod nga kalipay. Salamat sa namalit og slots. Ang atong SBF DAG na natay halin nga 19,865 ka slots, napatay 40,135 ka slots nga available. Tag ₱500 per slot. Ato ning gamiton para sa atong kumbento. Rough lang ni nga report kay upa man gyud namo gi-itemize kaayo ang total natong kaning cost sa atong kumbento karon based sa mga contracts og sa kaning nagasto na nato, niabot na na og 38 million. Kana ba atong kumbento? Nya ang gibuhat karon mao na ang paghimo sa atong elevator, mao na pinakadako rong trabaho diha, og sa atong opisina og sa kusina. Kana na lang tulo: elevator, kusina og opisina. O kana pa din atong fasad diha, atubangan, tiwasonon pasad na. Nya 38 million ang atong nabayad sa atong mga contractors, mga 27 million. So napatay mga 11 million nga wa pa mabayad. Nya ang ato sang nahuwam out aning 27 million, naa sas mga 8 million. So napatay mga around 20 million gyud nga i-raise. Mao nay equivalent aning 40,000 nga kapin nga slots. So kung paliton ninyo tanan, malipay ang atong contractors, malipay ang ato sang gihuwaman, kadtong mga manggiluyong tao nga nipahuwam nato, kay ato man silang mabayaran. Pero di kita mamalit ani, di kita mahigugma, magpabilin sad sila nga magsigig paabot. Ay magduko-duko diha kay wa man sa ko manghuwam ninyo. Salamat sa atong DCHS, ang atong Divine Cleansing, Healing and Strength, katong special slot, nahalina na tag 29,382 ka slots. Gamay na lang jud kayo, mahurot na ni karon, 618 ka slots na lang ang nahibilin. Yes, bakla. Tag ₱200 per slot. Tiwasan na ni ninyo, ay hutda na nigpalit, 200 ra bitaw ni. So kung naamoy 700, palit dayon. Bisag unsang adlaw, basta na namoy extra nga 700, palit dayon kay aron atong gamiton sa atong mga slots. Ang ato sang DSAP naapatay 7. Seven ka slots nga kuan atong gi-open, tag ₱500,000 per slot, kay 193 naman atong halin nya, napay 7 ka slots nga tag 500,000 para ni makumpleto, masirado lang 200 ka slots para ni sa ato dihang columbary. Ang ato dihang cooperative nga Sub Felisco or San Vicente Ferrer Liloan Service Cooperative, na registered na sa CDA, na registered na pud ta sa BIR, nag-process na ta karon para sa mga legal requirements para makatukod na tag sugod sa atong columbary. Ang pakpakan nato ang Ginoo, nag-progress siya. Ang ato sang CTO, nakahimo na sa tag additional nga upat ka balay. Gusto mo mutanaw? Sige, ika number 77. Mao na siya ang before, niya ang after. Mao na siya. Di gyapon kay nindot, pero sige lang, arang-arang na tong una. Ang ika 78, mao na siya ang naong sa premiere before, niya ang after. Mao na siya. Ang ika 79, mao na siya ang before, ang after, mao na siya. Ika 80, mao na siya ang before, niya ang after, mao na siya. O, di ba? Pakpak. Para sa nis na malit og sitiyo. Naghatag ba tag kalipay aning atong pagpamalit og slots o kasubo? Kalipay. Kamong namalit og slots, nasubo mo o nalipay? Nindota eh. Palit pa more. Nya ang ato sang YouTube channel kaning Padriciano Ubod, salamat sad sa inyong pagsigi og suporta ha. Ana na taroy mga 190 ka kaning subscribers. Wa man gipakita. Anya kaning kuan, padayon mo monitor ani ang atong YouTube nya atong niaging kuan, niaging kana ganing Marso, nadawat na nato ang atong share sa YouTube, niabot og ₱170,000. Atong pakpakan ang YouTube kay makadawat ta. Mao na padayon mo sunod aron maka-avoid mo og mga scammers. Ako lang ning gisulti kay aron mo makakita kanindot gyud ay maghigugmaay ta. Magpractice gitag patay-patay sa paghigugma. Dawat nga way reklamo, hatag sa tanan, sunod sa pulong sa Ginoo. Katapusang lingi sa imong tupad. Ing nasugod karon. Sabat ako ba, nasugod karon. Permanente na tikang lipayon.